Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag mga kapuso, this morning sa Spotlight, sayron ta ang journey sa magsuong kambal. Nga karon mga doktor na, human nga sabay silang nakapasar sa bag-uhay lang na human nga physician licensure examination. Di ba? Sibling goals kaayo? Atong ilailahon sina Doc Jeannette Yecyec o Doc Janella Yecyec gikan Pitogo, Zamboanga del Sur. Doc Jeannette o Doc Janella, good morning and welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta mo karong buntaga? Hello, good morning. Good morning sa tanan. Ngayong buntag, Sir Sai, good morning sa tanan. Nako, congratulations gyud ninyong duha. Certified sibling goals gyud ang inyong gihimo. Kumusta ba? Nag-sink in na ba gyud sa inyuha nga mga doktor na gyud mo after all the years of struggle? Actually, wala pa. Kay we are very happy, very elated sa news. And then, dugay-dugay siya ni gawas ng good. And then, very happy nga mga pwede resulta. Kami diyong duha kangalan ang nakita sa news, sa PRC nga website. Then, officially, nakabot na yun na mo with a license na to heal sa MD. Unsa pod ba ang inyong mga nahimong reaksyon diyang nahibaw-an ninyo nga kamong duha gyud ang pasado sa physician licensure examination? Actually, nag-prank pa among father nga wala kami kasulod or wala kami kasar. Then, nag-text siya. It came out 3 a.m. sa morning on November 10, ang result. Then, he texted us to try again next time. Chill lang mo diha. Ano ra siya. And then, we double-checked the PRC website. Then, we found our names. Kami diyong duwa. And we were very happy. She was crying. Ako, I did not cry. I was very sweet. It was 3 in the morning. I was very happy. Finally, nakabot na din namo. And together, nakabot. But I was not surprised na kaming duha. Kaya we performed the same during our previous board exam in medical technology and also in med school. Our grades were at par lang. Parehas-parehas na ba dyan yung grado. So, I-expected ko nga kung dili man gani isa lang ang makapasar. Kami dyan duha. Nako, lipay gyud kay mi sa inyong nakab-ot duha, pero tuod ngano pod ba nga inyong gipursu ang career isip mga doktor? Lantaw ninyo, kinsa ba nga nag-impluwensya kaninyo nga subayon kini nga profesyon? Yeah, for me, akong greatest influence was my sisters who are also doctors. Among eldest na babae is a doctor internal medicine karon and the other is a pediatrician. So, wala may family jud nga doctor, we're first generation of doctors. But sa among kasing-kasing, ganahan mi nga makaserbisyo sa mga uban, naagi sa paghatag o panambal. And ibalik-balik po sa mga papa nga, if we pursue a degree, pursue something be of service to others, if mahuman mi. It runs in the family gyud di ay. Pero tuod, balikan nato gamay no ang inyong struggles kaniadto alang kaninyo unsa ba ang pinakalisod nga subject sa inyong pagtungha isip mga doktor. Unsa pod ang inyong paborito nga subject ug ngano? Pareha siguro mi nga akong agree sa anatomy, mo'y pinakalisod jud sa exam gid pod para namo. Dili sayo no nga i-memorize tanang bukog, tanang muscle, sa ilang paglihok, apil ang mga nerves, blood vessels. Dagan kaayo gyud og kailangan i-memorize sa anatomy. So, amora jud tong gianto. I remember me first year mi sa med school nga 3 a.m. to 2 a.m. na mi muli kay mag-study lagi og anatomy. Nga siya ka-effort ang anatomy namo nga subject. Mong favorite subject siguro kay surgery. Malingaw mi sa field of surgery, magbasa ka about kung saan pagkapera. Para na sab sa ito mga kapuso, Doc Janella o Doc Jeannette, pwede ba ninyo makwento kung unsa po ang inyong mga study habits? Anong pwede po masubay sa uban? It is recommended to start early in the morning since well-rested ka from a night's sleep. And then your cortisols, your hormones, they peak at 8 a.m. and 10 a.m. So
it's best to pair it with your normal physiology na kanang taas ka og energy to start the day, and then mas musulod rather than at night burning midnight oil, but wala na yung sulod kung kanang kapoy na mong tibok lawas the whole day ni mong siyang gamit. So it's best to really rest at least 6 hours in a day before ka mo read, hit your books. Kuan mo mangayo jud og kaalam sa Ginoo, mangayo jud kaalam sa Ginoo, pray, we ask for wisdom din. Kay kaning tanan dili nang makab-ot kung wala gyud ang iyang paggiya tanan. And syempre, Doc Jeannette and Doc Janella, aduna ba kamo words of encouragement, labi na sa mga buot sab mahimong doktor sama ninyo? Daghan pa kayong mga kaigsuonan nato sa tibok Pilipinas no nga nanginahanglan sa atong mga kamot, sa atong mga tabang. So I know that this is hard na lisod gyud ang mga ginabuhi diri sa Pilipinas, and to study med is also very hard. Pila ka tuig ang kailangan nimo i-sacrifice, being away from family, always studying, and gasto pod, but you have to know your purpose. Dapat kabalo ka nga ni mong gibuhat, of course, para sa Ginoo, para sa pamilya, and para sa mga kaigsuonan sa country. You want to serve. And sa among motto pa sa eskwelahan, no, sa UC School of Medicine, na kami driven to serve and driven to excel. If you pursue it with determination and prayer, kaya you go for it, go for gold, join us and be our colleagues for aspiring doctors out there. Daghang salamat, Doc Jeannette ug Doc Janella, sa inyong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Padayon sa inyong pagserbisyo sa katawhan nga nanginahanglan. Mga kapuso, chillax lang mo kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.